Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Masibang pakpak ang Señor Santo Niño! Sa pagpangayo ni Reyna Juana sa imahen sa Batang Hesus, ang tumong ug tinguha niya mao nga kini ipuli sa iyang mga larawan sa Dios-Dios, idols. Mausab kini ang gipahinumdum niya ni Magellan human siya mabunyagi. Ingon niini kay niadtong panahona sa naghinapos na ang napulog lima nga siglo, 15th century, ug sa sinugdanan sa ikanapulog unom nga gatusan, 16th century, sa diha nga ang mga taga Europa, so Europe, nakadiskubre na sa Africa, America ug halayong amihanang Asia, Far East. Din ang pagsangyaw ug pagtudlo layo ug lahi na ang mga kultura. Bisan ginamit gihapon ang pulong sa Dios ug ang mga kasaulugan sa mga sakramento, apan milipang usab ang paghimo sa mga kalihukan nga matinuohon sa mga yanong mga tao, popular exercises. Batasan kini sa mga Kristiyanos sukad pa kaniadto. Mao nga ang nahitabo nining panahona sa pagkakaplag sa bag-ong kalibutan, nahimo ang panagtagbo ug pagbinaluay sa duha ka kultura, ang nagsunod sa Judeo-Christian tradition na simbahan sa Roma, ang mga katsila, ug ang pagpanaw sa kinabuhi ug kalibutan sa mga lumad nga katawhan. Makita nato dinhi nga ang mga lumad sa Sugbo aduna ng daay matinuhuanong o relihiyosong tipik silang kasing-kasing sa wala pa sila mabunyagi. Kaya ang pagkamatinuuhon, usa ka kisinatian sa tao sa bisan asang dapit o nasod, sa bisan unsang panahon sa kasaysayan sa tao. O kini ipadayag sa mga lihok dili lang binagsa kundi katilingbanon usab. Mao ni ang gitawag sa in English nga popular religiosity. Popular religiosity refers to a universal experience, that there is always a religious dimension in the hearts of people, nations, and their collective expressions. All peoples tend to give expressions to their totalizing view of the transcendent, their concept of nature, society, and history through cultic means. Such characteristic syntheses are of major spiritual and human importance. Mabasa ni nato sa Decree, paragraph 10 in the Directory on Popular Piety and Liturgy, Congregation for Worship and the Discipline of the Sacraments, published in December 2001. Mao nga ang tanang tao aduna di ay kinaiya og kahilig sa pagpadayag sa ilang kinatibuk ang panglantaw sa ulusahon o labaw nga mga kamatuuran. Sa ilang pagsabot sa kinaiyahan, sa katilingban, sa kasaysayan, pinaagi sa mga pagsimba ug matuuhon nga mga pamaagi. Ug kining tanan, espirituhanon ug tawhanon, labi nga kamahinungdanon. Si Antonio Pigafetta, mihulagway nga ang mga larawan sa mga Dios-Dios nga giampuan sa mga lumad nga masugbuanon so wala pa sila bunyagi. Hinimo sa kahoy, hiyak og hulpa ang buko-buko niini, bukhad ang mga kamot og tiil nga gitikangkang, dako og naong nga adunay upat ka dagkong ngipon magbangkil sama sa baboy ihalas, og kining mga larawan pinantalan. Mipadayon si Pigafetta sa pagsaysay may tungod sa usa ka ritual nila kabahin sa pagyukbo sa adlaw. Kini pagasugdan pinaagi sa pagtugtog sa mga dagkong tambol, drums, dadon sa atubangan ang tulo ka dagkong bakat o basket nga duha puno sa humay ug dawa o ang usa sinugbang og kauban sa sinugbang isda. O ang ikatulo mga sinina nga hinimo sa panapton nga gitawag og kambay. O ang duha ka panapton hinimo gikan sa lubi. Muto ilang vestments. Dayon musayaw ang duha ka babae nga tigulang nga nagdala og turutot nga hinimo og dahon sa lubi.
ilang iladladayon ug tumban ang panapton uban sa pagtahod sa adlaw, ilang isulob ang panapton, unya ang usa magpurong og panyo nga porma og duha ka sungay. Ginunitan ang laing panyo, musayaw, magbulhot sa dalag turutot, musayaw sila lang duha, magyamyam, pahinungod sa adlaw. Pero palihok sa baboy nga buhi nga hiniktan nga naglubog sa yuta. Magsayaw sila, magtubag-tubag sila sa ilang mga yamyam. Unya, ang ikaduhang babae nga nagkupot og kupa sa bino, tuba tingali, no? Magyamyam pahinungod sa adlaw. Muhata-hata pag inom, dayog sablig, dapit sa kasing-kasing sa kasing. Mukuha og sapang, ug iya kini iwarawara samtang maghata-hata og dunggam sa baboy, dayong duslak pagpatay niini. Ginamit ang bakba, ibton ang sapang, tabunan ang samad o mga herba. Ang laing babae, iduha man silang nanayaw, mutunlob siyang turutot sa dugo sa baboy ug ibadli sa agtang sa iyang bana ug bana sa mga kauban ug dayon ang mga tao. Samtang gihimo kini, magdagkot sila og sulo. Pagkahuman, hubuon ang sinina nga gigamit sa seremonyas ug dayon agnihon ang ubang mga babae pagkaon sa giladlad nga humay og dawa. Pagkahuman, ilang dubduban ang baboy o ang mga babaeng tigulang lamang ang makapahinungod sa baboy. Kini, dili ihalad, gawas kon ihawon sa ingon ni ini nga paagi. Ako, gibat-bat kini, paghulagway ni Pigafetta, aron sa pagpakita nga ang mga lumad ni kapupudan diha ng daay mga timaan o mga ritual, agig pagdugtong nila sa mga butang nga labaw o lahi kanila. O kini hinay-hinay nga nagtagbo og sa inanay na pulihan sa Kristohanong pagtuo ug pamaagi, pinaagi sa mga balaang pulong, lihok ug balaod, sa mga sakramento, ilabi na ang santos nga misa. Lakip gyud niini ang debosyon sa Santo Niño. Mao nga dili gyud maingon nga ang unang mga binunyagan walay kaamguhan nga Dios noon o langit noon. Dili basiyo ang ilang kasing-kasing. Diha na silang daan niya ang gitawag sa in English nga sense of transcendence. Naa na sila pagbati o pagsabot sa gahom nga mas labaw pa kanila. Mao tingali ito nga madali ang pagdawat sa Kristohanong mga pagtulunan. Ug karon nahimo na nga kabahin sa atong mga matuuhong lihok, mga katilingbanon ang espesyal nga debosyon sa Senyor nga gipadayag pinaagi sa pagnubina matag Biyernes, pagbutang sa imahen diya sa atong altar, paghawok sa imahen, pagpasinulog, pagsalmod sa prosesyon, pagtambong sa pista Senyor ug sa uban pang kalihukan. Maanindot nga atong gidawat nga pagtuo ni atong Abril 14, 1521, anaa pa karon sa atong nasod nga Pilipinon. Nagtubo sulod sa taas nga panahon, ubos ang paghinaot na kini mapuslan sa uban. Manghinaot kita nga ubos sa panalangin ni Senyor Santo Niño, diha sa itong mga pangandam o pagsaulog sa unang bunyag, dini sa itong nasod, mapalawom pa ang atong pagsabot ni mga sakramento, aron makapadayon kita sa unahan, isip katawhan, na ginasahan sa grasya sa pagtuo o malipayon nga makapaambit niini sa uban.